Gi-akusahang drug lord nga si Kerwin Espinosa miduso sa iyang COC kagahapon. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Sumaabot nga Mayo 2025 lakip si Espinosa sa mga magpapili isip Mayo sa lungsod sa Albuera, Leyte. Kauban Espinosa ang misubmiter og COC. Ang tibuok niya nga slate ubos sa Bando Espinosa-Pundok Kauswagan kon BEPK. Ubani ko ninyo, kung dili ko ninyo ubanan, dili na ko magbuhat. Busa magkuyog ta para sa kausaban o kauswagan sa ato ang lungsod sa Albuera. Gipasabot usab ni Espinosa sa iyahang pakikinabi sa iyahang mga supporters ang simbolismo nga ilang gigamit. Ang tinuod nga meaning ana, matinabangon si Batman, bisan kinsa mapobre ka man o maadonahan, basta ikaw gilupig, anda magpakaratay si Batman. Mainiton silang gihangop sa ilang mga supporters ato sa pag-file sa mga kandidato ubos sa ilahang grupong BEPK. Nahimong kontrobersyal si Espinosa human siya gilambigit ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa operasyon sa iligal nga drugas. Niadtong June 2023, giabsuelto siya sa Makati Regional Trial Court Branch 65 sa kasong drug trading. Gipaboran sa korte ang petisyon ni Espinosa nga ibasura ang iyang kaso tungod sa kakuwangan sa ebidensya. Susama usab ang desisyon sa Baybay City sa Leyte Trial Court sa laing drug case nga gipasaka batok kang Espinosa. Kauban si Clans Gabutin, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.